Nanawagan karon ang inahan sa usa ka senior high school student ngadto sa nakaligis sa iyang anak. Nga unta bayra na niini ang gastuhan sa ospital aron makatambong kini sa iyang graduation sa Babag National High School ugmang adlaw. Siluan Mayron-Dina sa report. Hingpit na nga nahuman ang operasyon sa Wang Tiil sa 17 anyos nga babaeng senior high school student karong adlaw. Apan tungod sa kadako sa bill sa hospital, di sila ma-discharge kay way ikabayad. Niabot sa dulan 419,000 pesos ang ilang total bill sa hospital ug kay wa gayud di patimaw ang 23 anyos nga babaeng nagmaneho sa pick-up nga nakaligis sa iyang anak na diin-diin na siya pagpangayo og hinabang pinansyal. Ito adlaw sa opera sa kong anak, ma'am. Grabe dyan. Grabe dyan kong sacrifice, papi. Pati dyan ako, sabi ko, manawagan na tao ko nga bisag piso-piso para na masod sa oras kong anak, ma'am. Wala dyan na makita ang nakaligis sa kong anak. Sa pagkakaroon, ana-ana lang sa dulan 279,000 pesos ang ilang bill. Apan dako ra gihapon kaayo kini alang kanila, ilabi na kay company driver lang ang amahan. Ug labandera lang usab ang inahan sa biktima. Naputos na sa utang karon ang magtiayon aron lang maoperahan ang ilang anak. Matod sa inahan sa biktima, nahitabo ang insidente sa hapon ni adtong March 11 sa Rudder Street, Barangay Babag. Gikan nag-practice alang sa graduation ng iyang anak ug naglakaw ra kini daplin sa daan uban sa iyang mga classmates. Apan kalit lang naligsan sa usa ka pribadong pick-up nga gimaneho sa usa ka 23 anyos nga babay ang Wang Tiil sa iyang anak. Atol sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Enforcement Unit, nasayran nga way driver's license ang babaeng driver. Apan tungod kay nakakabot og compromise agreement ang duha ka habig, wa ra matanggong ang driver ug na-release ra usab ang pick-up. Kay nihangyo man ang mga kabanay sa driver nga gamitunon ang pick-up sa ilang negosyo. Butang nga gisabot ra usab sa inahan sa biktima aron masiguro usab nga makapangita ang sospek ug ikabayad sa hospital. Gani may gipirmahan pa sila nga kasabutan nga notaryado pa. Klaro jud nga sila tanan mo kuan, sila tanan mo gasto hanto sa pag-aayos kong anak. Kadto na mo kasabutan. Nya karon kay nakuha na ang sakyanan nila, mura na naglikay-likay na sila mo. Gipasabot sa Lapu-Lapu City Police nga mamahimo gihapong makapasaka og kaso ang biktima kung dili mo patimaw sa barangay hall sa Babag ang suspitsado ug dili mo bayad sa iyang obligasyon. Mangayo lang ang kuan na partido sa biktima og certificate of file action, ma'am, aron nga ma-assist niya mobalik sila dito sa atong TEO investigator aron ma-assist sila, ma'am, sa pag-file sa kaso. Samtang matod sa principal sa Babag National High School nga adunay consent sa mga ginikanan ng ilang estudyante sa pagpahigayon og practice sa graduation didto sa Naga Gym sa Barangay Babag. Nangunay usab si Sir Nick John Babatuon sa pag-assist sa hospital sa biktima ug nag-amot-amot usab sila sa mga maestra aron adunay magamit nga pang down payment sa hospital ang biktima. Ug kay ugma na ang graduation, matod sa principal, nakig-coordinate na siya sa class advisor sa estudyante ug sa ginikanan niini aron makahimo og arrangements kung ugaling di gayud makatambong sa graduation ugma ang biktima. Pwede naman ta magpa-proxy, ma'am. So pwede na to papason ang ginikanan, ma'am. Kay again, this is the moment gid, ma'am, para sa ato mga bata and of course para po sa ato ang mga ginikanan, ma'am. Kay graduation is all about the work of our parent, ma'am. Amo ba isa wheelchair para bisag ari lang mis daplay unta para maka-attend na sa graduation bitaw, ma'am, kay ang ako mo gisakita ng bata, ma'am, sa grade 6 wala na siya kapasok kay naatol og pandemic. So karon unta grade 12 imbis makapasok di lang gihapon. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayron-Dina, Balitang Bisdak.